Mi. Ini ako na nakimi mo padala. Salamat ko no mi. So guys, mag-limit nami kay ay sa kanang limit nami kay naidakpan nami dis niagi. There's hatod-hatod na pod. Nak, giusara nila ang kuwan. Larga na kining gawas sa mga pulis. Ano sa ihatod? Gade siya. Bye. Dito na ma. Bye, love you. Amping. Ito nga naligid sa kasada guys ay. Delikado ba kayo sa kasada? Nasa sa dirahon mo ha? Ha? Buagi ba niya timingan ma ligid ang bato simba. Ano nang delikado din na nga nang. Kana oh, nabuak ko siya oh. Ah, napurma oh. Ako. Ha? Gado din maghatod din. A few moments later. Ping. Panutaryo sa munisipyo? Hindi mo pag-ambing ka. Pasig humanaron sila og kuan. Magsisyon din sila Lunes? Be? Sus kay agrim, nagbutang agrim sa naong. Mura magpulbos. Ako na rin kalingkod guys kay paway lagi ta guys kay mao lagi na. Kanang tuas ni kuling lakaw sadyo. Gapon guys pag humana mo og hatod ni Christy Lindrich sumida to sa manghihilot. So nagpahilot ko gusto burang kaduha ra mo ko naghilot. So sa taon ko to sa ningon nga di lagi ko no si pahilot wa mo kay si pahilot. Kay tus ni aging simana, pwede raman ta magpahilot pero kada simana di kay sa Manila gali guys na magpamassage nga kada simana din na sila magpamassage kay nga magpa-relax la silang lawas ba di ba ni hilot ka nang relax sa lawas nga na hilot to. So nagpahilot ko dis mga niaging simana sa likod to kay wala gid na katong naglisod ko ginhawa nga ilantan ko nya ako yung mga pasapasan nya kanihang likod lagi mura din yang giunda nga sakit kay napay man ni kirista dari guys nga mo pwede jang giunda nga sakit kanang musakit imong dari bas eskapula man ning dari no ubos sa eskapulan ja mulibot dari sa hanggusok dani ja mura nang muhuot ang dani mura kog kanang maglisod ko ginhawa makabantay mo nga marag maghangat ko kay basta hangatin ko ditong time jud pero karon murag di na kadyo ko hangatin pero murag naagi hapoy gamay na laman so malagi aswa po ko sa magtinda karon og sedan kay mga paway sa lagi ko di sa ko magasaasa mo lagi to sinikul guys nang labada to dagan kadyo sa gipang labahan kay nag-stack ang mga labanon dari to nang labas ni kul ja mo to guys gisuuban ko jagi kuaning lagi to sinanay kuan lagi kuno ni kanang pasmos keseg. So daghan pud ingon lagi nga pasmos kusog kay malagi naghang mga trabaho lagi dari guys kanang di lagi ingog easy ra ko lingkod ra ko di bugat kaazo guys eh ato ko sang among magkuan ko kanang mangalasa kog mga kaang-kaang yan na ja katupong time nga namatay lagi tong igagaw sa bana nga ako pinag kuan dadto guys murag dadto ko na kuan nga pag nagtrabaho dadto maghapon ko nagtrabaho buntag pas alas 7 didto na ko hantod sa alas 3 sa hapon ja mo to pag uli ni pahuway kong karedyot ning namubo ko ja mali man ito guys dapat hindi ko maligo kay malagi kaligo kas kapoy nga na matuni hanggang stiguang ba nga nanay naman to ang naghilot na kung mo to yung gibuhat na kanang kuan kanang naligo ko mo to pagkagabi nagkurug-kurug na ko gi takigan ko ja mo to gilantan ako daghan ako yung mga pasapasa ato karon guys naa pagalikoy pasapasa gali na pa ni mga wa pero mawara ni guys kanang mawara ni siya. So mga to guys kanang
Guwanta na guys kanang wala na stress na kaadyo ko kay may stress man kaadyo ko guys ug kanang wa koy kita bitaw kanang di ko makapaninda nga na kay stress pa jud ko kay nalam jud ko maninda guys kay nalay koy bayranen nga na koy binuwan ng mga bayranen nga na ja karon na stress na pugog samot kay hanggi total to mga kanang utang ni Papa Idi kay si Papa Idi ra man jay makautang guys kay si Papa Idi ra may makakuha og pislip si Papa Idi ra may ni trabaho ja ako di man ko makautang kay sa may proof na nga maka utang ko nga mo koy trabaho nga na ja simpre pangadyoan man kag mga proof daghan ug mangutang ka dari guys daghan kadto kag mga requirements kinahanglan ka na kay pislip na kay kanang na kay daghang ipakita na pud ka na mo garantor nimo di ka pwedeng mangutang dari wa kay kanang mo garantor so mangita pa kag tawo nga pwedeng mo garantor nimo nga pautangin ka ana lisod ka jud mangutang lisod bud ka jud dang mangutang hinuon guys kay masamot man yung tagka purdoy mangutang kay kanilang mga utang guys ang total jud na kay labi na kaning cellphone ni Papa Idi kay mo lagi na guys na istorya lamang po gudan ni guys kay wa man koy lahing vlog so halang pang i-explain ba kay na may iba nang utang nag-asal li kuno gamong makita nga na kay ang vlog li kuno pud na po nakikita gahang vlog so di na ko sa una musildo ko kada buwan karon di na madyo man to sa una guys kay musildo man ko kada buwan kay daghan pa man tong mga views ya karon kay murag nabalhin na bitaw ang YouTube guys nas Facebook page nas Facebook Reels manang maka-views na lang tama malipay na lang kung na yung mga 1k nga na mga mutan-aw kay na may $2 na mga $3 nga na matigom ra na nimo so moabot na siya mga 2 months 3 months sa ka makasweldo di para sa una guys nga musildo ko kada buwan kana musildo ko kasay makaabot man ko $115 $130 siya makuha man na nimo basta moabot na sa nga na karon kay wa naman din guys so karon murag na stress po ko na ning giutang lagi ni Papa Idi nga cellphone kay hadjong gitutal og kuan guys so katong cellphone ni Cristel na pilitan na sa Papa Idi datong utang kay na timingan pud nga first year college si Cristel sa Eskwela Norso nga wa di siya kanang cellphone kay nikalit og kaop so didto po ko guys sa pag start ni first year college dito po ko nakautang na ako'y tawo jud nga giutangan lagi karon pero mutan awan ni si Res ang views aw ang vlog mutan aw man ka ma'am salamat ka jud kanang halagi sa gidan nga unsa na ako makahatag ni ja og kanang kaluwag-luwag nako pero makasabot ra pud siya mo lagi to stress ka ko guys ug di ko makapaninda so total po ko dari sa isang cellphone so ang iyang cellphone nga among gikuha is Oppo sa to basta Oppo to siya kay kaniyang cellphone nga gigamit ka mambitan ni man ni salamat ka ko mambitan ni kay og wa po ko nimo regaluhi mambitan ni bisig wa na po ko makapag-vlog ron kay aghang cellphone dari nga kaning puwa o kaning sa ni cellphone ni ang first vlog man ni guys nga sweldo kuan ni siya kanang di na lagi mo tawag nito po ay hang front cam ba di na mo blurred na sa nga tanan aw kuan din ni siya Realme unsa mo lagi na ginag front cam ni mo di na lagi mo salamat ka jud ko ni mabitan ni kay ja kong giregalohan dani cellphone so mobalik ta sa cellphone guys nga ang gitutal lagi kay mura lagi stress na ka jud ko dani mga kuan kanang 24,000 to siya og ikas nimo kay murag bag-o man jud siya nga kuan ja ang gitotal karon kung ha 1,865 ang kada buwan so 18 months so hanggi times niabot di siya og 33,000 so ang dagko aja di ka jud interest so mo na nga kuan jud di ay mo nang yung lagi sa mga bisminda nga ang basta mangutang ta mosamot si ta og kapurdoy mo jud tiluod guys samot jud tag kapurdoy og mangutang ta pero kasaon nakasuway man jud ko pangutang guys tungod lagi sa kanang nakapaeskwela ko ni Nicole utang jud na so na jud mga viewers dani nga nakapaeskwela silang anak pero gipangutang jud na sa mga linding nga na mga 5-6 nga na kasuway ko na ng mga 5-6 nga 5-6 dagat jud kadto nag-interest ja kanang muutang kag 3,000 ja imo ra nang tubuan kada buwan nakasuway ba jud ko ana nga ug di nimo mabalik na nimo 3,000 tubuan na nimo na kada buwan og 300 so kada buwan ka 300 nga na so dagat jud kadto na sa matigom sa mga mugutangan ja nakautang pud ng kuan guys kanang asa foundation mo man jud ni hang utangan sa una pagpa-eskwela ng Nicole kada naibaliton nga libro naipaliton nga na so ara dyan yung gi-explain kay gahapon lagi guys nanuri ko og ice candy dito dapit nalagi nangutana kay murag nakakita sila sa hang reels bato nga naghatid ko
ni Cristel mag kuan sa eskwelahan ako dito sa Bato nang tanag asa lagi kuno eskwela yung ko St. Paul. So nainingan nga maduli kuno kay kanang mahal kuno kadto ng St. Paul kanang private yung kung mahal jud kadto ng private. Mahal jud ng St. Paul kay private lagi na siya. So mas okay ra man ang nurso kay ang ihatag ni Cristel adto kay is allowance ra pamasahe pagkaon nga na ug katong mga kinahanglan nga mga uniforme gastos gyapon guys pero di kadto ingag dako kadto nga na makaya ra na mong utangan. So napaagi din mo na sa utang tong time mas Cristel manahan tong karon na pa jud koy gibayran nga utang nga hinayan. So kaya ra pud na siya na guys ug karon di ko magkasakit lagi kay makapanindak manang stress kadto ko maghunahuna nga ug di ko makahatag or di ko maka tigom nga na kanang makasamot lagi kapurdoy lagi ning utang lagi tinuod man jud na kay utang ka ibayad sa utang ana ba manaharap ang gi-explain guys kay ang mga tao manggudbingan nga hala nindot na kay sag balay diyan ay mga ridari kay mangutang sila na kay nganong di kuno ko makapautang nila kay nakapabahay galing kuno ko kanang wa bitaw mo tan-aw sa vlog guys wala sila mo tan-aw sa vlog ba nga ngani na. So palihog lang po gugingan na sa katunghang mga viewers dari nga silingan nga ingna na siya nga tan-aw sa ang vlog kay erong makakita mo bunsay mga kahimtang nga na mao nakabay mi kay naay mga buutan kaso nga viewers na mga buutan nga mga gay ni Ma'am Bisminda nga ipul support jud mi kanang labi na ni Cristel jang ispa-eskwela karang ka bunggang-bungga ba kanang spoil ka jud ni Cristel ug say gusto isang tagan kay mao lagi na si Cristel guys kanang kuan ang nadunggan lagi sa gawas ni si Cristel kuno na ako nini pa-eskwela nga foreigner na ako ni foreigner si Cristel wala na pud na inyong issue sa una injo na kong issue sa pagpandemic nga ako na ako'y foreigner kibaligya ra ko ni Papa Eddie sa foreigner nga samantalang di magliko kay bawo mag chat og foreigner kay di ta kay bawo mag in English taw guys kasabot ra jud ko in English guys pero di jud ko makaingag maka type jud ko full nga in English maka type ra ko mga basic in English ra nga hi hello mora jud na. So di na kita magpatakag istorya ba kay kanang magpatakag istorya na kadto sa na magbutang-butang og istorya ka. Ayun sila nga ang na ako ni foreigner li kuno Cristel manong naka-eskwela og kuan kay kinsa ba kuno pud kuno mi makapa-eskwela lagi nga Ginoo ko na jud na si mami. Nay mami na si kan mami si Cristel nga bigatin na sa Michigan. Manang please ka Diyos Cristel kay nasa mami nga nagmahal ni siya. Nagmahal na mo. Salamat ka dyan ni mo mami. Bika ng bigati na siya guys. Kanang wala si anak. Muna ijang gituring si Cristel og ijang anak. So manang di jud nga mingon mo nga naiporener si Cristel nga nagpa-eskwela. Kanang dili mo pataka. Kay sa unang bitong time guys ka pandemic. Hangta na siyang barangay. Kanang napataka istorya ba. Hangta nang barangay kay daghan ka jud ring magidudahan ba. Ang tanay sa ipabarangay, ko nanay sa kabaji ning aridari, hadjong gipakita. Kaning hadjong ipakita to. Ang ginan nga tanawa na ti. Ang ginan tanawa na ti. Ug kinsay gipadadaan daning kwarta. Kinsay ngan. Ug aho ni siyang laki ngano mang kang papaidi man gipada. Bisag hang ipakita ninyo guys. Naapa dari mga resibo daghan kaadto baga na sa nga tanan pag pandemic na pre ag nag-pandemic sa una guys niabot og 2 years kay niingon man to siya nga ato ni support namo sa una guys nga ug di pa mo balik ag normal di pa makatrabaho sa idig normal di pa mo balik ang wheelchair kay nag-stop lagi ang wheelchair dari pila ka years 2 years mo nang nabagsak jud ang tanang mga tao dari guys kay halos tanan na man si utang dya asa man ka makabayad og utang ko kay trabaho so di ka makabayad so mag-interest to imong utang sa bangko manang mapuno na jud ka sa utang manang di na dugay na jud ka maka-recover so manang malipay na lang pud mi guys kay among utang ginagmay ra na sa mga 5,000 ra 10,000 ra tama ra jud mi dana kay wa man puy mo pautang na mag tag 100,000 wa man puy mo pautang na mag 50,000 kay igo ra man tan-aw ra man kag makabayad ba ka ana manang igo ra jud kana ra jud mo taman ra jud kada na nga halaga tama ra jud kada 10,000 5,000 nga na 15,000 kinataas dahil 15,000 so mga guys hanap pong gi-explain kay disibli ka mga tao nga kanang magidudahon ba mga to guys kanang tatong ipabarangay to kadtong nagpatakag istorya ba nga ako lagi kuno gibaligya ni Papa Eddie kay na ako'y foreigner karon na po daghang anak na po ilahang labtan nga na ako no nagpa-eskwela ang anak og
foreigner. Ano ko. Naay mga resibo dari daghan kadyo guys nga inag-claim ang nag-claim jud sa una guys si ngan jud ni Papa Idi. So ni nga ritong base dari guys hadjang ginan-o tan-awa na in na to nga nagistoryada na nga ako na ay foreigner tan-awa na te og asa ning kwartaha og naha bagi pada sa akong bana kay ningon tong support namo set out dai ko ni Sir Mike mataga kuan taga Texas to guys ang mga supporters sa oras pag pandemic di ni jay padana ang kwarta kay atos hang bana kay ara kuno hang bana dili mag duda nga ingana kanang basin og ingana kay siya naa sila bitaw murag kuan guys kanang murag Christian bitaw sila guys nga mutabang sila sa mga lisod kanang mutabang sila mga tao nga kanang tabangan jud kay katong time jud grabe ka tabangan jud mi halos di mi makapalit og bugas halos bisan kanang kuan wa jud mi nga na guys kanang pagitaon kadto ang kwarta og di ko makahilot guys maadun malipay na naman ko na mga rider mo hatag 100 nay magpahilot nga na ayo pahilot ko nga na kay manghilot lagi ko mang massage ko nga na malipay na laman jud ko kanang naay mo pahilot kay makapalit mig bugas so mo to guys kanang ning kalitra putog abot sa amuhang kinabuhi to pag pandemic mo to natabangan mi pagkawa ni siya guys mo to nagsugod na ko vlog pag pandemic di ba nagsugod na ko pag vlog guys di malagi ta ko mag vlog lagi sa may man tatay nga vlog lagi pag vlog kay ilang manghud lagi ko ning kita na sila lamin na siguro rami mo to ko di ko mag vlog kay mauwaw lagi ko nga na mo to nga practice ko hi guys nga na law na kayo guys dakhan ka mga baser pero ingko la kay sigud na man din na ni so, vlog ko nga na hantod nga daghan na kadto mga tao nga mga viewers nga nitabang namo unang nag-start ato si Sis In Nadia shout out ko nimo katong hatag og mga gamit namo si Shy Labs diha sa Cavite nagpadag mga package na hantod nga niabot ni Sis Salumi Ramo mga nga na bisag asa ko mag-travel hantod nga si Tiri nga giuban na nas Manila na mga nagsintog mga kwarta nga na kanang murag napaka-bliss jud kadto nimo guys ba nga wa sila duha-duha nga mutabang nimo siyempre nakakita sila nga na tabang ganun jud kay nga na salamat kadto yung tanan kay ka ibaw man jud ko nga naa pa mo dani kay niabot pa mo jud ni 1,000 kapin nga views ni ang vlog ron naa pa jud mo pero katong uban murag nawa nanja labi na karon nga kanang mga needs ang mga anak naa sila ni support si niay ning hatag og laptop naay ning hatag og tablet shout out ko sa ning hatag og laptop si laptop Ma'am Ging adlawon diha shout out ko sa mga anak ni mo mga bagatan pagkaadyo mga doktor diha sa Cebu City salamat kaadyo unsa si kuan pod gato ni hatag ni ja og tablet si Ma'am Ipmia musta naman ka Ma'am Ipmia kanang salamat sa iyang tablet ron nga dako pagkaadyo jag tabag kay ato siya magtuon ja Ma'am Ging agi jahang kuan dari Ma'am Ging kanang laptop wa ni jadad kay gisipti ra niya dari kay kaya raman to ni jang tablet nga ijang gamitin ja tuon-tuon ra man pud siya sige di man sa gamit kadugoan tomorrow to guys kanang ni-explain ra pud ko guys kay usahay man gud guys kanang makasamot og stress nato ba himbis di ta may stress tas mga butang-butang nga mga istorya nga na gis na magmalipayon ta kay kanang temporary ta dali sa kalibutan buhat-buhatan man pud tag istorya so harap po tong istorya guys kay murag musaltik man pugahang danggan bitaw guys nga buhat-buhatan bitaw tag istoryan jawa kay gi buhat sa din sa hangga kuan guys nga di jud ko ganahan buhatan kog istorya nga wa sila kay bawo ba so mo to guys harap pong gi-explain guys kay wala ko paninda ron wa sa ko paninda kay mapahuway sa lagi ko na ako'y mga utanon dari na ako'y mga sikwa na ako'y mga wa pasok ko sa mga garden sini ko may nagkuan ato garden gapon nang adis ni ang adlaw bernes nang na ibot-ibot sa kay lawom na lagi labong na baka nang murag grabe na jig sagbot sa nga tanan nja dako kadyo kog pasalamat sa Ginoo guys kay mo lagi na ang ibalik ni Mambi si jahang paglab ni Cristel tanan ni jangi full support ni Cristel nga hibi sa gamong kuan to guys ang amuhang sabot nga ako ang allowance ako ang kanang mga kinahanglan nga giza kanang tuition pero ija nang gitubag tanan guys manang atong mga nakakita da isang video karon palihog lang pug report dadto sa niingon nga naay kuan kanang tan-aw mo sa ang vlog ina to si nga ti tan-aw sa ang vlog ti kay makita mo gunsay aron makaibaw mo nga aron di na mo mang maritis
ina mo mang marites bisag kinsa injong yun nga ano na ingani mi nindot na kadumig bay di man di bay tawon kusina ra ni gipahimo ni Ma'am Bisminda. Kusina ni kay hubot pa kaadto na amuhang pikas diha nga mong kubo sa una. Nang ang paningkamutan jud nga na mas papaidi nga matiguman namo ni mahinahinayon na magpalit ni og hanublak maka siguro mga December guys makapalit na ko og hanublak 13 month ni papaidi sabot nami anang ipalit na mo og hanublak kay ro mapahuman na mo na dito tanan karon mahimuan na ng kwarto kay og naay bisita tulis ni agi na may bisita guys mga sila Ate Alma sila kuan mga dari man sila nang higda sala gilatagan na nagpom dana luag man pud kaadto ni among kusina jaghang kuan lang jud guys kay malagi na sa una why mo question na mo nga agamong kusina kaliparon why mo nga ridari nga among kusina nga kanang tabil-tabil raton ha guys kakita man siguro mo pero wa kaadto ko mag-vlog dadto kay mauwaw lagi ko sa among kusina nga gihimo ra nang DIY na nang lababo kanang pinunitan ra na nga kuan gilabay sa basura ba pero grabe ang kabutan ng Ginoo manang kuan nakitaan ko ni Ma'am Bisminda nga isa kong gitabangan salamat kadyo Ma'am Bi salamat sa imong pagmahal kanang mga advice salamat kadyo kanang di lagi kuno mangutang kay usa ang utang makapurdoy tinuod din na Ma'am Bi tinuod din ang kuan kay ako ga total jud diri sa mga utang perting dako kadyo diteris pero nakasuway man ko sa una guys Manila nagpa utang ko pero 5.5 kanang ang 5 kuan ang 5.5 ba kanang dili 5.6 kay ang 5.6 man good ang 500 may yung 600 so aga sa una 500 aw ang 500 kuan ra 550 ra 50 ra kuan tubo ana jaka suway man jud kog pangutang guys nga mangutang kog 3,000 ja di man imo na mabalik na ron imo na siyang tubuan og 300 kada buwan ja siyempre 300 kada buwan interest mga pila ka tuig na nimong hinulog og 300 ug di jud to nimo bayran to nimong 3,000 nga imong giutang dako ka jud og kita dako ka jud kita sa imong giutangan ba pero mao lagi na ingon sila nga imbis makatabang ka naman imbis makatabang nung tatas tao ato man hinunggi deut ang tao murag gida kanang misamtan man hinuon nga na ba pero ako siguro na kwarta mo pahuwam ra ko di na lang siguro pa interesan basta ibalik laman nga na makatabang ra ko nga na ba pero lumagi na guys kay negosyo lagi na nga na pud panginabuhi pud na nila ila pud nang kuan labi na mga home credit nga mahal kadyo diya guys sarong taas-taas na niyang video guys wala man jud ko ilaing ika video ninyo guys kay mao lagi na kanang pawais ako pasensya na kaadyo kanang asa pong ikuan niyang lawas kay buon ulian ra ni gitapalan hinom po ninahon niyang likod ug kanang tuba kay naman koy tuba datos likod para musupsup tapalan na nag-atis itapalan na kun kada gabi pero ma-okay jud ko ba ja karon murag na ukuan ako guys kay murag nahilot na tuhong ni nanay ja di kuan ni jaga ng tabako bagi bulhutan karong sapsipon kuno tong bugnaw kay uso man jud dari sa probinsya guys kanang bulhot-bulhot bitaw kanang tinustos para kuno lagi kuha ng panuhot ja moro to guys sa harapong giistorya ninyo guys kay aron makaibaw po tong nang maritis namo ba nga nailigo kuno foreigner si Cristel nya kanang sa una lagi pud nga gibutang-butangan pud ko nga ako'y foreigner kay mao nakaluwas mi grabe pud guys na may Ginoo nagtanaw di pud ta kuan guys kanang di pud ta ingana ka kuan kay lisod pud kadto na manguan ka kanang mamutbut or kuan ba kanang di ka mo istorya tinuod ba kanang kung istorya man jud kog tinuod guys nga grabe na pa jud ko yung mga utang ron nga na tungod nis katupaning hang utang guys nga pag eskwela ni Cristel og first year college lagi sa Norso siyempre nangutang ko dadto guys para pakapalit ko mga kinahanglan niya uniforme mga PE tong time man sa karon kay nasa mga PE na nasa mga uniforme pero provide naman ni Ma'am B wanang murag di na pagkadyo ko stress karon ba
Pero alam man sige hinahinayan na kang utang sa una pa kay nauwaw puta dahil nga di nato mabayaran ba wara bay interest. Anza nara diri sa among silingan guys kanang green bitaw nga bay. Tan-aw man na sa vlog. Bitaw salamat kaadyo sa inyong paglab. Salamat pud kaadyo sa inyong pag-support na kanunay kanang di man ako matagsa-tagsa nya. Pasensya na pud dadto sa mga tao kanin tabang bitaw na nga sa unang time nga wan ha ma-mention dani kay bawo naman mo ang Ginoo ra mo bawas ninyo. Ug kanang Mrs. Jackie nang imuhang mga manok dari kanang nanay isa kanang nanguana kanang nangitlog na. Kasi mga sunod buwan maglumlum na ako pa nang palitan og kanang bombil siguro ja agkuan pud ni Mambi kanang bantam si kuan si Pedra og si Inday naglumlum na pud jahan na pud nang pangitaan og pamaagi nga mabuhi jud ang mga piso kay sayang bituto sa una nga 12 ka buaw di size galinto wa na buhi palitan na sa kanang murag sa mga poultry bitaw nga kanang mabuhi ra sila kanang butangan ni mugsuga ana kay maka kwarta man pud na guys kay na may mamalit nga na mga bantam. Pasensya na mo guys ang labi guys na kanang lispad parang nandiyo ko di ba ko manigarilyo guys di po ko miinom tanan wala ko bisyo na may iban nga ni jugilhang kuan ba labi sumoro to guys kay narilay po ko ga kwenta lagi po ko dani nga mga kuan kanang maghuna-huna jay ta before ta mo go kanang kay grabe jud ang interest ug mangutang lagi. Mato salamat kadyo Mambi, salamat ninyong tanan. Maro to ihang vlog ron guys kay murag danhira man ko mo pagawas og kanang hinanakit ba nga kanang makadungog ra kag kanang balita nga di mao. Kanang mingon sila na mga foreigner nga na Ginoo ko. Ikutan-aw man sila ni isang vlog kanang makita siguro kada ni kay may viewers naman dari ipa-istorya naman niya nga tan-aw sang vlog kay ron ara ni i-share sa Facebook kay ron makakita sila nga ngani guys. Diya salamat kaadyo inyong tanan guys kay nalagi dadto guys nani init naman kaadyo si sang kuan sa namo to yung mga saninas ni kulari paglabhan lagi daghan kaadyo na pagaligih mo di t-shirt ni kuan na maaga na ni ato sinina guys kay daghan kaadyo gipanglabhan si Nicole guys salamat kaadyo ko sa anak nga arang ka nga buutan kaadyo purya buyag kanang kuan lagi kanang binutan lagi ta magbinutan lagi ni mga bata ron kay naa lagi toy nag-viral karon nga maestra lagi nga patay sa gi atake tungod sa bata nga kiat ba purya buyag pa nihang mga anak guys di man diningag kuan. So maro to guys, thank you for watching guys. Salamat ug amping tanan guys. Love you all.